Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Marian, 38 years old, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa suporta sa akong bana sa iyang anak sa gawas. Aron ihisabtan, sugdon ko sa dihang wa pa ko mahibaw nga nakapamabdo siya og lain og nangita ang babae niya didto sa amo. Ingon ini ang mga panghitabo. Mayo! Ayo! Kinsa man ron? Kasayo ba? Kadiyot lang! Unsay ato nimo? Na ba si Ray? Ang akong bana, ni trabaho na ra ba? Nga naman unta di ay. Gusto lang kong mahibaw siya. Nga mabdos ko og siya mo'y amahan. Unsa? Tinuod kasi mong gisulti day? Dili ko mag-effort og anhis inyo kung nagbinuang pa ko. Mianhi ko aron mangayog support gikan niya. Tungod kay dili ni nako kaya nga ako rang usa. Miss, pwede ba ginahinayon lang una ko nimo, ha? Nahinay lang, bi. Makigsulti una ko sa akong bana inig-abot. Unsay pangani mo? Han, Mayo kay naabot na ka. gusto man hitabo nimo nga mura man kag wa sa mood. Niya po na ka? Kinsa ni si Sheila? Ah, Dini siya ganina. O gipangita ka niya. wa ko makailaan oy. Mahimo ba ayaw pa makakre? Iya kong gipakitag mga selfie ninyong duha. Oh. Lain na ni mo, oy. Mabdo siya sa imong anak. Ikay aman. Day, Ngano nabuhat man ni mo? day, wa lang ko Ngano? Pasaylo ako. Dili na nimo usab. Basta ilan akong biyahe. Unsa may plano nimo karon, ha? Ni ako dili tungod kay gusto tamo sa mukon man nagtiayon. Ang ako lang hayo nimo child support. Unsa may paagi ninyo, anak, miss? Nga nahibaw man kang pamilyado nga tao ang akong banang imong gipatulan. Kini, day, mutingog ko. Okay, sige. Kuan kining Sheila. Dili ko makahatag og full support sa bata. Tungod kay naasab ko'y duha ka mga anak nga nagkinahanglan sa ako suporta. Unsa kay maayo og ato lang tungaan ang pagsuporta sa bata? Sige, okay na ko anak. Goods na ko anak. Ang importante nga napakoy mahatag sa kumahagi ni kanan. Salamat sa pagsabot. Maura ni, imong iintrigo na ko rin. Pasensya na Han, ha. Pero hapit ang magod mga anak si Sheila. Naglain na lang kung daan para ana. May nalang gani nga na ako'y akong kaugalingong trabaho. Kay kung wa pa, ambot na lang. Magnganga na lang mis kagutom sa imong anak ron. Marian. Han, hibaw kong dako kay kugsa nga nahimo nimo. Pero gusto gihapon ko nga magpasalamat nimo dako kay wagi ka mo biya nako. Dili lalim ang sakit rin. Pero nahuna-huna na ako. Tao lang ka nga masayop. Ang importante nga nakaton ka. O kunta dili na ni mausab pa, ha? Kay kung mausab pa gani ni, dili ko kasigurado kung kaya pa ba na akong magpabilin sa imong kiliran. Han, mahal ka ka. Ug isaan na ako nga dili na nimo usab pa. Oh, Han? Nga naman ka nga, magulaanon man ang naon mo.
na humanang akong kontrata day. Wala ko'y trabaho. Unsa? Salamat sa pagpaminaw. Nakita gid nako ang kaguol sa kumbana nga nawad-an na siya trabaho. Kay gawas nga wa na siya ikasuporta namo nga iyang legal nga pamilya, wa na sad siya ikahatag sa anak niya sa gawas. Pero sa akong bahin, isip iyang asawa, nisabot ra ko kay total naamsag ko'y akong kaugaling trabaho o kaya ra na akong suportahan ang akong pamilya. Sa diyang nawad-an og trabaho ang akong bana, nakapalyar siya og hatag o suporta sa usa ka kinsinas. Unya, Ma, hawa ma. Gipo si Papa sa Facebook. ha? Unsa man ang nga post? Wa ko nun nihatag og suporta si Papa, ma. Daghan na pa dyan og shares. Unsa? Sagdi na sila eh. Sapsagdan. Musugod lang ka rin nga pakauwawan ka sa social media? Tarong magod ang iyang gibuhat, ha? Dili siya kasabot nga wa kay trabaho karon. Sa may iyang ihatag nimo? Sagdi lang ko day. Masulbad na eh. Oh, kinahanglan gyud masulbad. Kinahanglan gyud nga masettle dayon eh. Kay dili ko gusto nga apil ako mga anak nga mauwawan ini. Nagtuo ka nga dili maamong nga tong mga anak ini re. Day. Ayo! Ayo! Kadiyot lang. Ngano sir? Ma'am, taga barangay ko. Siri? Oh, naramak ba na? Nga naman, sir? Pan? Ano? Sa'yo problema? Oh, sir, may adlaw. Oh, Nakoy dang 5 liter, sir. saan sa man sir? Unsam ng bayhana, oy? Dili siya makasabot nga wa kay trabaho? Day, O unsa to? Kinahanglan parihas ang imong suporta sa akong mga anak ug sa iyang anak? Ha, wa siya malipong? Tingaling nagtuon na siya nga kana mga luho sa atong mga anak, gikan nimo, nga gikan na ba gyud anak ko re? sige lang day. Mapangitaan rin na ako paagi. Mura man hinog, isalig na lang yung tanan diha nimo. Ha, tuga-tuga. Nya deto, dili makaya. May gani kay gibarugan nimo ang imong responsibilidad niya. Day. Maugin niya among problema mga nagtiayon ron kay sige post ang babae sa social media nga hasta ang among mga anak mauwawan na lang hinuon og apil. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Makapugos ba di ay siya pahatag og suporta sa akong bana? Nga kun buot hunaon, wa pa man gyud nakakita og trabaho ang akong bana ron og ako usa ang niabaga sa tanang galastuhan sa among bahay karon. Ikaduhang pangutana. Sige siya og post sa social media bahin sa akong bana nga hasta ang akong mga anak mauwawan og apil. Husto ba ang iyang gibuhat? Unsa may angay na buhaton ini? Pwede ba namo siyang kasuhan sa iyang pagpakauwaw sa akong pamilya? Ikatulong pangutana. Husto ba nga ni demand siya sa akong bana nga dapat fair ang suporta sa akong mga anak ug sa iyang anak? Ikaupat ug katapusang pangutana. Pila mang gyud ay ka% ang angay isuporta sa anak sa gawas? Naa ba'y gi-require nga porsyento ana or magdepende ra na sa sabot? Naamang gud unta to sila'y kasabutan nga tungaan nila ang suporta sa bata. Pero murag mahog naman hinuon nga iyang isalig tanan sa akong bana. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marian. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan ug ako mga suking tigpaminaw ang inyohang tingog nga mapaminaw sa kahanginan karong adlaw. Mao na ayaw na mo pagdugay ipadala ang inyohang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Ozone
Osmeña Boulevard, Cebu City. Mga sukintig paminaw, karong adlaw no ako sa yung tingog wapas Dr. Obra gabakasyon pa pero padayon gihapon tas ato ang programa and dili gyud ta magduha-duhag pada sa ato ang mga suwat no ato ang pagpa-share sa ato ang mga problema no o kanang ato lang yung paningkamutan nga amo gining paningkamutan nga ang iyong mga suwat amo ginang mahatagag kinabuhi pinaagi sa ato ang mga artista sa kahanginan pero sa kadaghan guys no muna kanang first come first serve basis ta unya padayon lang gud mo og paminaw kay wa ta kabaw ugma sunod adlaw sunod semana inyo nang suwat ang amuang mahatagan og tambag inyohan ng suliran ang mahatagan og mga sugilano no ang mahatagan og kinabuhi sa radyo pinaagi sa ato ang mga artista nga labing maayuha no muda sa ilahang mga roles matag adlaw magdepende na no kung unsay ilahang role pero a big thank you and a big shout out sa ato ang director, ato ang writer, ato ang spinner, ato ang mga cast, ato ang mga artista sa RMN Production Center. And dakan kayong salamat sa mga padayon nga mag-like, mag-follow, mag-comment no sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Salamat kaayo ninyo. Ug sa mga nag-like ug nag-follow and naminaw nato sa YouTube na to og sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Okay? And greetings also to Teleron Relativo, kang Marilyn Cadalio Dayday, Dolor Impas Auman Inohas, Tess Mel Caballero Barlizo, Vince Vencilao, Iching Camelio Kila, and kang Flora Lee Pellegrino. Makatawa ko, kiba mo nga no? Kay nagpost ko picture sa akong pag-umangkon, wa mo nagtanaw, parehamig middle name, Tanteng ko. Ako to pag-umangkon, uy, gwapo lang. Pareha ka gwapa na ako, gwapo, pero tanawa mong smile, pariharag yun, no? Amo ang chin, pariharag yun, pag umangkon to nako. Greetings ako mga parinte din ha, sa Bais City. Letter sender karong adlawa, punto legal man ta, tawgon na to sa pangalan nga si Marian, taga Cebu City, kabahin sa suporta sa iyahang bana, sa iyahang anak sa gawas. Kaya ang iyahang bana na ama ni, anak sa gawas no nga wa man gud siya kabaw no nga nakamabdos sa iniglaing lalaki laing bayi no ang kaning iyahang bana no so muni ang iyahang gibuhat of course as asawa ni sana ning luom ning utong man ni si Marian pero mo lagi ni problemang managtiayon unya magsigig post ang babae sa social media hasta sa ilahang anak mawawa na pud kuno so mo ni ang una niyang pangutana makapugos ba di ay ang iyahang ang bana no nga mahatag og suportas ngadto no unya ug kung buot hunahunaon wala pa man gyud nakakita og trabaho ang iyang bana ron ug ako usa ang niabag sa tanang gastuhan sa balay. Of course, ang kanang paghatag na tug suporta, personal na siya. Labi na kung pananglitan ikaw ang imong gisuportahan anak sa gawas, wa gyud intay labot ang imuhang asawa. Pagsuportaan ang imuhang ipamabdusan didto di maganya niya kadugo, nagdaan na ganyan no naghasol sa inyuhang kaminyoon unya inyo imo na noo paapilog bayad paambagon sa buhi nimo no ayaw. Dili na, that's not the concept of support. Support sa ato ang mga bata magikan na labaw nag anak sa gawas magikan guna sa ato ang personal nga fans busa og wa pa siya trabaho ikaw Marian dili ka mapugos sa asawa o sa mama ikaw mali asawa di ka mapugos sa mama sa bata nga mo shell out para makahatag og suporta dito of course makasabot ko nga if para lang way gubot kay of course no maayo man kang paris as long as worth it ning ang imuhang bana kani si Ray nga tabangan nimo pero ngano wa mo pud ni siya trabaho tuod ngano wa mo pud ni siya nangita nga dako man pud ni siya tulubagonon no nimo yung anak ug sa anak niya gawas no hinaut untang magtrabaho pud in taong kare ayo pag sitting politik sa lig ni Marian ikaduhang pangutana sige siya og post sa social media bahin sa akong bana nga hasta akong mga anak mauwawan og apel husto ba iyang gibuhat unsa may angay namong buhat ani, pwede ba namo siyang kasuhan sa pagpakauwaw sa akong pamilya? Pwede kaayo ang tawag ana cyber libel. Kaya ang kasong pagpakauwaw nimo is called libel pero kung gigamit nato ang social media, internet, no, kaning online nga mga platform, gigamit ang teknolohiya sa pagpakauwaw sa usa ka tawo, cyber libel ang tawag ana. Pareho ra na sila pero mas taas-taas og silot kung makonbikto manggani ka.
Ikatulong pangutana, husto ba ang iyahang demand sa akong bana nga dapat fair ang suporta sa akong mga anak ug sa iyang anak? Actually, dili kay illegitimate man, no? Unya, dili man na magpariha kay magdepende man na sad sa capacity sa giver. Kay ikaw, trabaho man ka, nya kamo mang duha pud ang nag-amuma ng inyo. Kasi no, ang babae angay pud mangitag trabaho, di man siya pwedeng mahimong pensyonada lang. No, ngadto sa imuhang bana, no, kay sila mang duha ang suporta di ra man as papa. Sa mamagpapa man gyud na sa bata magikan ang suporta. So it cannot be equal. Ikaupat ug katapusang pangutana, pila man gyud ang porsyento nga angay isuporta sa anak sa gawas? Naabay gi-require nga porsyento ana or magdepende ra sa sabot? Naamang gud unta to sila kasabutan nga tungaan nila ang suporta sa bata. Pero purag mahog man hinuon nga iyang isalig tanan sa akong bana o diha gyud ta nasayop, no? Ang konsepto sa suporta dili ra gyud na nga ang usa ra ka tawo ang paggastuhon tanan or ang papa may pangayuan sa tanang gastuhan. Kung maker man kang inahan, so kamong duha ang musuporta, no? So depende pud na sad siya sa capacity pud sa atong gipangayuan, balansihon siya sa panginahanglanon pud sa bata, no? Now, capacity of the giver and the needs of the child, muna ang kanang kasong support, di gyud na mahimong final. Maski naanay order nga ikaw mohatag ka ani matag buwan, mahimo sa gyud nang i-adjust accordingly nga usahay. Okay, atong panahon na nga ning ingon na ang korte nga muni akong bayranan, can afford pa ko. Unya na wag tangan pa man kurog trabaho, maglisod ko, kanin na lang akong makaya. Or balihon na to, 2,000 ra gyud akong makaya, pero hala naswertihan, nakadaog sa loto, dako kaayo pila ka milyones na promote, dakog trabaho, ning boom ang negosyo, pwede pod natong padak-an. No, or on the part of the child, karon wa pa man nagskwela, so wa pay tuition fee, wa pa uniform, wa pay bag, wa pay sapatos, pero inigskwela ani madungagan man pod, so pwede pod na siyang i-adjust para patasan. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.